lipad guys lag dagan-daganan dari bye. Yo homies, what's up? So nakakita na mo sa akong no? So nakataron diri sa ilahang tourism office kay mag-register na diri niya kuha taong pass para maka gawas-gawas daw makaadto ta sa mga gusto na to adtuan. So kita-kita taw niya. Yo mo to abot kami diri sa accommodation nga mong gikuha diri sa Mualbual. Dito mi una sa ilahang reception gitagaan nila og complimentary nga juice. It's real juice kuan siya mura siya og kanang basta kay juice. Moto yun nga nasa life 4 ka cottages diri nga grabe unique ilang cottage guys. Di kayo siya di siya gamay sakto gid siya para ninyo. Yun nga hindot kayo ang pinakaganahan ako ilang CR. So pakiton ta mo silang CR. Upat ni kabuok ilang cottages so lain sila mga ng Banadelpha kanya mo nga gumamela na kawayan ug naasay buto sa ingan sa usa basta upat ni siya kabuok. And then nakaingon ko anong gitawag siya og gumamela kay na gumamela sa Atubangan. So tanawa ra gud. Oh, di ba? Gumamela siya. Ayan Atubangan. Yan nigsudin nyo. Kawayan gud ni siya tanan. Oh, kawayan tanan. Oh, na siya duyan tagsa-tagsa kada bahay kubo na siya ngon ani na siya hamak. So kawayan siya tanan made of kawayan yan. Ay glass ang kani nga window. Actually ako na ni siyang kuan ganiha kay ginitan ko sumoto akong ipagawa silang electric fan so muna nagdala mi og kaugalingon nga router pero nasad sila free wifi dere which is good. Oh, unique diba? Oh, so ang door. Oh, tanawa inig so di mo na dayon ang ilahang katulganan lang bed o napay moskitero. Dili ni siya AC pero dako kay mga electric fan. Dili gud ka limutan diri. Awa ang sulod. So padayon ta sa ilahang CR. Actually ngon anam ta ni. Oh, ha? So ilang CR diri man akong ganahan. Oh, di ba? So pakiton ta mo nga maligo si John Lloyd diha. Oh, tanawa. Oh, tinuod gyud ni siya ha. Tinuod gyud ni sila nga mga tanom. Oh, akong ganahan unta dito sa Adelpha pero naunahan unta so darin lang ta nindot man sad. Oh, outdoor na shower ba. So kung makapayag ko pukon mun ani gid akong sunon guys. Kay chuyan jud kay ko sa ilahang setup. So actually hot and cold day lang shower day ha. Hot and cold. Okay? So later ato ta sa ilahang common area dito may tabo na sila. Pwede dito mag-yoga, pwede dito mag-movie. So mag-set up sa screen dito so pili kang movie kung sa imong ganahan tanawon. So ayan na tong ligo be. So ayan na tong ligo guys. Awas. Ayan na tong ligo para masaya kalainan sa maghigo ta sa tuwa bawder. Damn. Na sila hot and cold. Ya dere kay mubusukan ta churet. Fresh na ta. Ay nako. Nindot pagka idea ang lahang bathroom. Tanong ba niya wala atop dito. So kung mag-uwan, tagak na diha. Pwede rin yung kamaligog uwan. Nakakadari sa sulod. Ba? Well, pohon. Pohon guys. So, muna nga katong mga nagtanaw diha nga wala pa ka-subscribe, please subscribe na guys. O like this video and say hi to the comment section side also. Okay homes?
So mo to guys no, ang sulod sa amo ang Nipa Cottage nga kuan. So kung ganahan mo og hayahay nga lugar, better check this place kung naamo diri sa Mualboal. So located ni siya diri in between sa Mualboal proper, Mualboal town and Panagsama area. Kato Adelpha. For sure kung ano Adelpha tanom ba na Adelpha? Comment down below kung Adelpha tanom ba na. So kato Kawayan kay di ko sure kanong Kawayan. Actually bamboo siya tanan. Pero kato ginganlan nila og Kawayan kana. So kana diha dako-dako mao na diha ang kuan sa Tagiya. Guys, dagan-daganan dari bye. Lapad kayo homes. So mo ni lahang volleyball. Kana mursiko dre. Kani mo ni lahang kuan. Lahang tawag gani? Common area. Oh. Nawala lang common area homes. Diba? Choice adso. Dari ibutang movie sure ba movie namo ko yung movie night unya so pili tawag unsay ato ang ganahan nga movie tangan nila og pantali so tawag na tangan nila og reflector ba basta kaya yahay kay diri homes yahay kay diri so kung ganahan mo diri check their FB page link in the description below unya tanawan ninyo mag-post ako separate nga mga pictures ako ang FB page kung wala pa mo ka-follow sa akong FB page mo din ha so i-follow sa din nyo guwapo diba indot yan